Nahimugso ka sa kalibutan, nagkaton sa nagkalain-laing bisyo o kahilayan. Ang problema nagkaanam mo kadako, wala ba ka nahibalo? Nakasala ang tananog nahilayo sa himaya sa Ginoo. Katong midawat ug misalig kaniya, mamahimong anak sa Dios. Nasulayan mo halos tanan, ug diha sa unahan kalaglagan. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon, ug ang tanan nga magasangpit sa Ginoo isod di kalimtan ang kalibutan, kaysa kalibutan adunay kawatan. Mangawat mo patay ug mo laglag sa kinabuhi. Walay kahadlok o kabalaka, kayang saad mo Ginoo magauban ka. Karon ug sa walay katapusan, kasaligan ug dili ka mapukan. Kinsay mga ahas pagsumbong sa iyang mga pinili, siya mismo nag-ila kanila nga wala sila'y sala. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon, ug ang tanan nga magasangpit sa Ginoo maluwas. Magpadayon ba kita sa pagpakasala? Dungagan ba sa Dios ang iyang grasya? Mahitungot sa pagpakasala patay kita. Magpadayon ba kitang magkinabuhi sa sala? Nasayod ba kamo sa pagbunyag? Nahiusa kita ni Jesucristo, kay walay kahumang sala ngadto sa tao nga patay na. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon, ug ang tanan nga magasangpit sa Ginoo maluwas. Nasayod kita kang Kristo, gibana og dili gayud mamatay. Iyang kamatayon nagawat tang sa sala sa tanang
panburi alang sa iya hiniusa kang Hesu Kristo.